kalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyain siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng puno na galing sa binhi, ang mga dakilang gaway nagmumula sa guni-guni. Sa pag-abli pa ni Yusuf sa putahan, nangunay pagsira ang bag-ong miabot sa putahan. Wa magkaila si Yusuf. Apan ang maong bisita nagkaila kaniya. Bisan mo klaro og sulti, apan nasabot nga si Rahim way nagsugo sa maong bisita nga bantayan si Yusuf. Way klarong tubag ang bisita ni Yusuf sa iyang mga pangutana. Paglakaw ni ini, gilili ni Yusuf sa bintana ug nakita niya nga may duha ni kauban nga nagpaabot sa gawas. Wa sila'y kalibutan nga diha si Sandro og Flash. Isundan nila ni Sandro ang maong mga tao nga kadudahan kayog mga lihok. Dito mohunong ang kisakyan sa maong mga tao sa usa ka tapsilog sa Mandawi. Apan sa pagsusi pa ni Sandro, bisan dito sa restroom sa maong tapsilog, wa gid makita ang maong mga tao. Nakahukom si Sandro nga iapil og paniid ang maong dapit. Samtang niadto gapong gibiunan nawag si Rahim kang Yusuf ug matinud-anon kining masumot sa manghod nga kinasing-kasing kining nangayo og pasaylo. Apan mihangyo kini kang Yusuf nga panid-an kung unsay makalihukan ni Sandro. Yan ang pagkabuntag nakalitan ang usa-usa nila ni Sandro ug Yusuf kay nagkaabot man sila sa maong tapsilugan. Magari, igsuon, niya ang laing sumpay ning lahi nga sugilaron. Si Mary o Yusuf. Good morning. Good morning. Good morning. Uy, pero may ka rin sa tapsilugan, sir. Good morning, dahil, sir. Good morning, Yusuf. Pero may nagyong ko din kay lami din yung ganahan ko. Kay limpyo kayo. Kailan mo ang mga tao din pero may sa ka din Amo na yung tapsilugan, sir. Among doha na yung Kuya Rahim. Oh, inyo sa din Yes, sir. Kanit, sir, ha? Mila, day. Palihugod. Sir? Ayaw pa bayra si sir, ha? Mauni nagluwas na ko gahapon. Oh, no. Ayaw. May bayad ako, Yusuf. Iuli lang. No. Ayaw na lang lagi, please.
Giresibuhan na. Aso lang kay tao na, kay mag-usab-usab sa dunya. Okay na, kay gamay na rin akong nabayaran. Salamat kayo dong. Sige, Miss, salamat. Kay ikaw na kunin mo, sir, oy. Ayaw na rin, Yusuf. Yun na, kumusta naman ka? Ganong naanhiman ka? Kadadlaw ka rin mag-roving sa inyong mga negosyo? Nagkinahalag yun ka og security. Dako kong pagsaling na ala, sir. Actually, panagsara kong murubing. Schedule na rong adlaw nga murubing ko, sir. Sige, di ka lang ngayon, ha? Basin daghan ka paglakaw. Gikan din ni, sir. Guadalupe. Nga Ayala. Nga Ramos o Jones, sir. Mga kanan na tanan? Yes, sir. Mga barbecue o seafoods. Nasa pila ka coffee shops, sir. Nalimot ang kuda. May coffee shops ang naa sa Ayala o sa North, sir. Uy, daghan na kayo mga negosyo, Yusuf. Gamay ra gud, sir. Nahinay lang ba? Kang Kuya Rahim ning idea. Unya, sir. Okay. Go. Busy ka na rin lawa. Gamay, sir. Okay, sir, ha? Kay taon-taon na sa ko din eh. Sige, Yusuf. Mula ka sa ko karong taon. Salamat, sir. Bye. Bye. Ikawas na si Yusuf. Musuod ko sa restroom. Imposible, sab, kung may sikretong pultahan suod sa restroom. Dako ginang ako pagtuo na dunay sikretong agyanan kining napita. Hain ka. Nahibaw ka si Yusuf na may mga lipat-lipat kining napita. Gold. Flash. Biyaw na mo sa inyong pwesto. Magaputas kampo. Out. Nalagtanan? Yes, sir. Flash. Sir. Palihog og distribute sa gipasirukan nga mga ngan ug ang area sa mga kananan ug mga coffee shops nila ni Yusuf Rahim. Yes, sir. Oh, Rumi. Since gikaila og nahimo na nakong soul si Yusuf. Nahibaw na sabtang nga naapil siya sa mga hitabo nga dili kasagaran. Sa mas hitabo atong pagbuto sa bomba ug sa pagkidnap niya. Lahito ang nahitabo sa compound. Kaya ang subject nga mao si Abram nagpuyo lang sa usa sa ilang gipaabangan nga boarding room. Pero dili gyapon mawa sa atong hunahuna ang pagduda og mga pangutana kung unsa gyud si Rahim nga magwang ni Yusuf. Gawas nga dito magpuyo sa usa sa mga kwarto ni si Abram sa compound nga gipanag-iyan nila ni Rahim ug Yusuf. Amos ang nabantayan ni Colt nga may usa ka tawo nga misud sa gipuy-an nila ni Yusuf. Ug sa paggawas na ani, may nakita na namo nga may duha siya ka kauban nga nagbantay sa gawas. Maila kayo nga mabinantayon kayo ang ilang mga lihok. Ug ang taxi nga mihunong lagtuyo aron mo ilang masakyan. Gisundan na mo kini. Ug dito mohunong sa Tapsilog sa Mandawi. Ug dito manaog ang tulo ka tawo. Wa na gyud kini sila mo gawas. Pero sa pagsunod pa nako sa Tapsilugan, misuod ko dito. Wa na sila dito. Meaning, nga dunay sikretong agyanan paingon sa loyo sa maong Tapsilugan. Ug dito agi ang tulo ka tawo nga among gisundan.
Giniha nag-abot mi si Yusuf sa Mount Tapsilugan. Ug nakuha na to ang mga ngan sa ilang mga negosyo ug ang dapit nga mo'y nahimutangan sa ilang mga negosyo. Ug may pipila ka mga coffee shops. I'll make it straight and clear. Nga kining mga lugar sa negosyo sa mga Jamal mo'y puy-anan kung taguanan sa mga tao nga mga kadudahan kayo ug mga lihok. Wa pa na to i-conclude nga usa sa kadudahan si Yusuf. Sa pagkakaroon, dili pa gihapon siya nato makonclude nga a person who aids another in crime o sa terrorism gani hapit sab siya mamatay atong mibutong nga bomba. Sa pagkakaroon ng atong pag-obserbar ni Yusuf usa ka inosente. Apan wa na ko wagtanga nga kini si Yusuf sa kalit lang unya mo'y usa sa atong mga prime target bahin sa terrorism. Wa sa mawa sa kong utok nga basin baya usa sa gitawag og arrangement of parts about sa mga local terrorists or sakop si Yusuf sa organized body sa terorismo dinis Pilipinas. Salaktod, kinsay nahibaw nato nga maayo lang kaayong muda si Yusuf sa iyang papel apan usa na siya kadakong isda sa terorismo. Mahimo sab nga usa siya sa dakong utok sa terorismo. So dili gyapon nato wadon si Yusuf nga posibleng may dako siya kalabutan sa demonyong kalihukan. Ang gusto na ko mahitabo nga kitang tanan sa atong network maglihok sa sinigurong lihok. Kuno say mga bot nga mga bagong datos magtinabangay ang tanan sa pag-analyze. Compare ngadto sa daan ng mga datos. Ug katong confirm na nga wa na kinahanglan then ibasura na. Leave it immediately and proceed ngadto sa mga laing bago hangtod nga makount na nato ang mga probable cases nga manay mulid nato sa dugukan aning mga serpenteng mga demonyong dako. About Rahim, well, sa ito na nahibawan tuwa siya sa laing nasod, pero para nako bugat kayo si Rahim, pero nagkinahanglan gihapon og bugat nga mga proof. Pero sa kumbana-bana, pipila na lang ka mga bugat nga proof ang atong gikinahanglan aron itag nato siya nga usa ka dakong isda sa terorismo. Alright. Niya ang atong structures sa pag-surveillance sa mga negosyo nila ni Yusuf ug Rahim ug sa musod ug gawas sa maong mga establishments. Flash, Colt, Trigger, Hammer, Tambor, Balit, Rapid, may minamuntanan. Muna itong trabaho niya sa lubong sa mga biktimas bomba. Amang hanamo nga naka sa mga langit. Pagay ko ng iyong Ug miabot ang adlaw nga agad sa kiksabutan sa tanan nga idungan ang lubong sa mga biktima sa bomba. May mga Muslim nga gilubong dayon tungod sa tradisyon o pagtuo nga ilubong dayon ang usa ka Muslim kung siya mamatay. Apan adunay mga Muslim nga nagkabig sa pagka-Kristyanos ang mikuyom sa tiningog nga paglubong. Apan gimisrahan una silang mga patay sa nagkalain-laing simbahan sa Katoliko. Samtang si Yusuf uban sa iyang mga suod nagpahinungod usab og pag-ampo sa ilang moske alang sa mga Kristiyanos. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله Colt, sa sitwasyon na. Out. Trigger, situation. Wallet, situation please. Out. Plus, kapit magkadungan og kahuman ang mga misas. Ang mga misa rikim sa upat ka simbahan. Pulos sa gawa sa simbahan gihimo ang misa rikim. Full alert ang tanan network, Plus. Nanindog ang akong balhibo sa kadaghan sa mga tao, Mary. Gawas lang ang mata ang malurkis. Naghuot sa kito ni sa simbahan. Ginoo ko. Mausap puno sa ubang simbahan, anak. Nagpanon ang mga tao. Sawa! Sawa ang tanagi! Sawa! Ang sawa ang tanagi! Aron din tagabandas mga sakiran! Shhh! Dali na! Ano ba ganyan? Remo! Ano lagi? Bigas! Ano sawa ang tanagi? Rake! Rasul, Hoy! Ano sawa ang tanagi? ready na. Okay. Nag-agad ko sa command. Okay. Kauban mo karo adlaw si Allah. Igsulong nga gaman. Naibawat ko, Rasul. Naghinam-hinam na ako nga makikita ni Allah. Nakabaw ka na sa inyo nga buhato ka. Musuot ko sa dagan nga mga tao. Dayon, ako pabuthon ang bumbang nga niya sa ako lawas. La ilaha illallah. None has the right to be worshipped but Allah. Ug makita mo na sa karong adlaw gamal. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lihok na. Sundalo ni Allah. Kumusta na, Colt? Okay. Sige mo. Ano, teka, Colt. Plus, ato dito agi. Sa may gate. Plus. Ayaw pagbuwag niya, Colt. Dole ko. Steady ka lang. Diyan ka lang. Kadagan sa mga tao. Coming. Stand by, Colt. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ako na nagpabuton. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang Unsay mahitabo sa daghang mga katawhan. Magari, igsuon. Ayaw yun ninyo si Piata ang uban pang mga sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Sesson, ug laing dalit kaninyo sa Supinadio Production Center.